Minawa pinalangga ha, basta magisgot og bautismo, dili gyud tao ang bata. Halimbawa, Luzon, Visayas, Mindanao na gyud akong gilaag. Diadto. Pag akong barkada, yung asawa ng akong barkada nanganak, ningon dayon nga ang bata ning gawas na gyud. No? Pag dako-dako na mga usa ka bulan na, mingkamang ang bata. Pag wa pagibuot, kabalo na gyud mulakaw. Lihuka ning bata oy. Mao na mga pinalangga nga ug magisgot og bautismo, ang bata dili gyud tao. Wa gyud ko kadungog nga uy ang migawas tao. Uy ang mingkamang tao. Uy ang nagtutoy tao. Dira mapakgang pinalangga. Mga igsunan, magbantay kita ng mga palipat-lipat nga istorya sa mga dili Katoliko. Ilabi na aning kambro nga usa ka Sabadista. And ilang ipamugos jud mga igsunan nga ang bata kuno dili tao, akay ang bata bata. Base niya bag nakalimot siya nga ang usa ka babae nga buntis ang tawagan na nagdadalang tao, dili kay nagdadalang bata. Unya karon sa science mga igsunan, there are stages of human development, no? Pagkahimugso sa usa ka tawo ning kalibutan na magsugod sa kitawag infancy, adtod sa childhood, hangtod sa adolescence, hangtod sa adulthood. And karon sa Biblia makaigsunan, adunay mabasa nato diha sa Biblia nga tagna ni Propeta Oseas kang Santa Maria nga siya manamkon og usa ka bata nga mao si Jesus. Atong basahon sa Isaiah 7:14. Busa ang Ginoo gayud maoy mohatag kaninyo timaan. Og kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon og mga anak og usa ka batang lalaki og nganlan siyag Emmanuel. Ipadayon nato pagbasa makaigsunan sa Isaiah 9:6. Nataw alang kanato ang usa ka bata. Unsa? Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Karon makaigsunan natuman kana sa pag-abot ni Kristo aning kalibutana. Nataw siya pinaagi ni Santa Maria. Karon natong basahon ang San Mateo 2:1 hangtod sa 2. Basahon nato makaigsunan. Nataw si Jesus sa lungsod sa Bethlehem sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tawo nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. So makaigsunan, klaro jud kayo sa Biblia nga si Kristo ni pagkahimugso aning kalibutan na nataw siya. No? Gani mabasa nato diri. Nataw si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea. Unya karon nga tong basahon diri, unya may mga tawo nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan o nangutana, hain man ang bata nga natawo. Therefore, ang bata tao, dili kay bata. Busa dili ta maminaw ni mga palipat-lipat nga istorya sa mga dili Katoliko, labi na mga Sabadista, kay ilang ipamugos ang ilang bakak nga doktrina.